Ikaw dumingag. Aw, samis? Usay sulod na, boss. Usay karga na. Uy. Nawad ang break na? Nawad ang break? Uy. Gani ular mo na unsa? Okay, sa amin. Ha? Para ini magot. Busog pa wala na lata na. So ngayon guys, andito na naman yung kuya nyo, nakichismis na naman. Sa ka-delivery ng sigarilyo. Wala ka agwanta, gikapoy sa biyahe, miligid. Ayay! Tulod. Biyaheng ipil pa ning delivery, kaso gikapoy man ning sakyanan nila, niligid naman hinuon ni diri sa kilid. Uy. Dito ko sugod ga-apply oh. Dayon wala gyud. Yan na, nituyok. Pagbawi na ko ba, nituyok. Aw, ituyok, oy, nagoy ligid, tuyok yun na. Gikan na sila o kusamis ang opisina daw nila ani guys. Ay gani kay mo na unsa. Swertian pag yun mo sa kahitasan, ampo lagi mo, ay mo biyahe. Dili na mo si Mama Age. Pastilan. Pasok na, wala na. Dito na, may kipudyo. Kayo diri na hulog, wag yun human yun. Diri sa ubos. Aw, og diri pa mo nahulog sa kamaisan sa kong uyuan, aw sayo jud kay mo mananggi, pastilan. May gali kina swertian pa mo. Balik yung bilaw. Sila no. May gali kay wala yung naka. Gani, wala sugat mo. Ug gikasugat ato. Kuya, nabag na sa kabaw. Dito. May kasunod ka niya. Isa kawing panda. Kasi ito po kasunod ito. Kanini ah. Alag muna sa pabada. Muna ka sa padagan niya. Gali dili wala to na siyot dari, ug dari to naabot ah. Delikado gyud. Pag yun. Law ni dire. Law nga na. Isod din ako diya sa ubos. Pasalamat na lang ta ni mga amigoy nga wala jud sila naunsa pagkatumba ning sakyanana, pagkaligid ba I mean. Safe ra yun sila sa sulod. No, wala manggaling sila ng ipit o nga bunog ba. Kuraktan lang yun sila nga miligid og kalit. Payo mi 5 bot. Aw, swerte gyud ning pagkaligira silang sakyanan kay wa gyud naabre kay og naabre ni amo gyud ning tabangan og tabangan na mog dala na yang karga kay aron dili siya mga wala, o di ba? Perti na namong daghana diri gaatang oh. Kaning dire. Dire mo sila tumba dire, wala man tumba dire. Bari og Kita ba ni mo ang tinumbahan dire Bari ag- sa ina mga kuan. Ha? Di naira. milabay man ang lubot. Ang lubot man na milabay gikan man sila dire. Pagkurbada dire ba? Dito pa sugod. Pagapay na ko break dire ligyas. Pastilan Pero kusog ang dagan, dili na mao nang break ka, mulagom pa na. Ano, mulagom pa na. Ako gagawin kap ang kusog break kusog dagan. Ako gagawin nga. Bagnos na yung ligid anak gud. Bagnos ya. Kanaryo. Wala naman dai kayo. Dire pa na tumba. Klaro ang mga binuakan niya. Tumbar lagi, tingala lagi ko, ligyas og dalit. Wala ram nabuak na inyong windshield to. Magana lagi tumba kaya tumba yun. Katulog to gisa, katulog at ugan pa ko. Dito na kasi mo ah. Oh. Pag matam na niya, wala na tumba na. So nig. Grasya man eh. Oh, jud. Isa giging. Salamat kay Wade Quintro. Ay gali kay sirtian pa jud mo na shot dari David to. Lapas pa jud gamay. Ha? Usig na hinay kag lubag na no. Hindi ka naglubag. Ano naman oh. Lubag ka nila. Tumada man kayo. Muro na pag-isa karang gaitom. Ano dire? Diretso dito ana. Ubay ra kas dalan. Wala pa ka katulog. Ha? Ni edagod ko.
May jali kay walay nakatagbo ninyo na no. Dili na sundan ba? Ang delikado og diri na tumba. Pangpang be kana dia. Mobali man na. Dire trapita mobali na man na. Mo anak man na dito kay lupa na man na dia oh. Minuran na gamay. Nahinay kantog doot ba? Kaya ako ngurbada sa kumugay ko di ako mo bawi. Bada gud bawian mo gamay lupa na balik ginasabi niya. Uyok kita. Wala ra na buhat jud. Para kayo. Ano, pabira, pikas anak dito. Sa PC, okay ron tala.